Hello everyone! Welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Mag-subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mao ni ang sumpay sa atong drama. Ang karibal kong lulo. Unsa may premyo nga imong ihatag nako, Greggy? Kwan. Dagan kag house and lot. Oo. Unya, napagyoy 5 million pesos cash. Oo. Kung masunod nimo akong gusto. Tepa. Unsa to? House and lot? Unya, and lot. 5 million pesos cash pa gyud. Wow, kadako gud anak, Greggy. Naong ba yan niya? Kadako. Unya, jaman. Desidido ka. Gusto ka nga ikay mangulitaw sa akong... ako ba? Gusto ko nga ikay mangulitaw sa akong apo. Kay turpina, di na ka manguyab. Gusto ko nga ikay manguyab niya. Saman, tubag. Deal or no deal? Daghan na gud ang imong labanan, gaw. Natingog bagon ni Gaw. Basta dili ko kalaba og upat ka adlaw magtipon og maginalabanan. Ako sad bitaw, bisag tulo ra ka adlaw, mahimo na magbukid ning akong labanan. Wa na gini kahumana ning bisyuha, Gaw. Saon man si nanay si di man makahigayon gud. Magsige na malagsugal. Balungo na gid ang tiya no. Kani adto pa man ang iyang bisyo eh. Wa man gini siya mahunong anak. Naadik magud siya ng bisyuha, Gaw gud. Kuya bitaw ng bisyuha eh. Si Burlasoy bitaw, nabuang man tungod ng sugal nga bisyo. Sa una, dato kay na sila. Karon, naburlasoy yun. Mao na akong gikagulan ni nanay, Gaw. Ambot unsaon ka na, Gaw eh. Naglibog yung kugunsay tambal ang bisyuha. Mayo gani kay si Tiyo, pasensyoso rasad kaayo. Ay, permisa na sila maglalis, Gaw. Way adlaw nga dili na sila maglalis. Alingugnog kay paminahon. Naluoy baya ko nimo gaw ay. Pero sagdi lang, importante nga tibuok ra gihapon mo. Ang uban baya no, naguba gid ang pamilya tungod anang bisyo. Tinuod na, Gaw eh. Mao ginay dili na ko gustong mahitabo, Gaw. Bisag ingon ana to na si nanay pero pinangga man gihapon kaayo nako siya. Gusto sad ko nga makatabang nila, Gaw. Tiwas na lag-eskwela gaw. Total, duha naman lang katuig ng imong kuwang. Mao bitay akong plano, Gaw. Basin sa sunod tuig na gid, Gaw. Ni-apply naman kong scholarship sa school. Pwede masad ka mag-working student gaw. Makaya raman na nimo. Mao lagi. Puhon, Gaw. Magpadayon na gid ko sa pag-eskwela. Pero gaw, lain pa'y ato ba? Unsa man na? Musta naman mustasyo? Okay ra Mr. Show, Gaw. O may problema niya. Pero gaw, tug-ani ra gusto tinuod? Kinsa magud sa tulo nila ni Lolo Gorio, Renato o ni Tasyo ang imong nauyunan? Sa tinuod lang, Gaw. Ato-ato lang ni ha. Mas nakaayon ko sa batasan ni Tasyo kay ni Renato. Si Lolo Gorio, wa man ay kaso kay tiguwang naman na siya. Malingaw ra ko ni Lolo kay si Aw kaayo na siya. Sa ato pa gaw, mas dako gyud og chance da estasyon nimo. Wa man sa din noon magpasabot nga kay nakauyon ko siyang batasan, siya gid akong pilion. Igo ra gyud kong nakauyon niya, pero wa nay mulabaw pa ana, Gaw. Wa na di ay. Kaw api nimo kaw pa. Sagad ba is mga tao din sa ato, no? Nagtuo ba ya gyud nga si Tasyo mo ay nagpatay sa ilang amahan? Bahin na ng butanga, Gaw. Huwag ito kalibutan kung unsay tinuod. Pero sa ako lang sa opinyon, mura man og ginusinti gid si Tasyo. Kaya nakapamatuod man gid sa skorte nga dili gid siya nagpatay sa ilang amahan. Naglipog bitaw sad ko kaw, Kay hangtod karon ba? Mao ba ni dakong isyu gyapon ni sa ato? Ang tanan nga makakita ni Tasyo, mahadlok gid niya. Aw na ara gid as tao, Gaw. Pero para nako, wa mo ko mahadlok ni Tasyo ba? Bisag daghan ang muingon nako nga dili ko nako angay mo kumpiyansa. Lain-lain magutag opinion, Gaw. Basta kay ako, wa ko'y gikabalak-an niya. Kumusta naman ka, Renato?
Uy. Bidot-dot naman noon ka na ako, Toribia. Hala, oy, kahumot man din ni Muglawas na to. Time para good. Una, Toribia, mag-istorya una ta. So, ikaw yung humukuan ka. Kumusta nga kung patrabaho ni mo? Da, ambot, oy. Di na ko ganahan si mong lolo, oy. Ha? Ano, di magkaganahan nga. Nakauyon ra ba na siya ni mo? Na, kusog kaayong manok mod. Kung mo kabayo ganita, iya din kong iwakli. Kabayan sa timukot. Mau di. Bida, na ay natural ra na. Uy, paano lang ta, Toribia? Hangtod nga, mulampos kita sa ato mga plano. Pero na to, doon ako'y isulti ni mo ba? Iyay, maraglain na. Unsa man na? Ayaw lag kasuko, ha? Unsa lagi na? Ay, man kay maayo kun. Kita na lang. Bitaw, unsa? Butang eh. Hala, ni sugot ka. Sugot ka. Ano kung ako naman inuwi, imong itripon na Wag man may kaso na tugod. Total daga pa man ko. Nya ikaw, ulitaw pasad ka. Unya gawas pa, ana. Bugtong apo bitaw ka niluluguryo di mo. Sigurado ko nga ikaw gay makapanunod sa tanan niyang mga katigayunan. O kita'y magkadayon, mabulahan tang duha, di ba? Okay. Di ba? Ay, magdinunto di ato rin biya, usam ko, kung di gani ko nimo, di gani nimo ipadayon ang ako nga gisangon nimo nga misyon, bantay ka lang. Lisan ta kaglain. No, dili na mahimo na to. Kay kung imo ng buhaton, isumbong ti kasi mong lolo. Unsa? Maong ayaw gyud ko gilisi na to. Dili mahimong ibo kong papahawaon dinhi. Bisag unsa pay mahitabo, dili gyud ko mo pahawa dinhi. Unsa? Hey, kumusta? Kumusta naman ka, daday? Ay. Kumusta? Okay ra kay kuguryo ay. Smiling gihapon. Gisagway sapi. Maba. Ayaw ko bala ka kay na ako'y hatan ni mo. Uy, hala. Lagi. Hala. Ay, salamat. Tanawa, dara. Alaman, be. Bino. Uy, hala. Salamat taon kay. Ay, kaikog bayan ako ni Mogoryo. Kay sige lang kaghatag na to. Sama siya. Ano ba ko noon ng kaikog? Inalang ko kung wag kay kwarta kay tagaan din tagat. Ay, pastilan. Salamat yung kaayo, ha. Pero, Goryo, doon na lang mo takoy laing ihanggan mo. Lupa. Sige, sama na. Kanang kuan ba? Kining. Sa kining? Maikog mong kumsulti ni mo ini? Susam tao na siya. Ano kaikog? Sulti na yun kay sigod na kabalibaran. Hala, oy, kuan manggod ba? Kining kuan ba? Gusto nta ko mga katabang sa inyo? Unsa? Katabang? Kung mahimo lang unta ba? Uy, ngano kung katabang mo imong applyan daday? Wa man kaya nga mahimong katabang. Noon, mo anti kang manager sa akong negosyo. Ha? Hala, manager? Oh, manager. Hala, manager. Ako'y grocery store na 24 hour. Ikaya akong imong manager dito. Ay, ayog lang na, Goryo, oy. Kanaglain lang kay, di magkukaybaw ng manager. Bisag mo lang ko ni mong mayor. Mayor naman. Mayor luma di ay sa iniya. Okay kay ko, anak. Sige na, Goryo. Mayor luma na lang kaya kay na sa akong abilidad. Yay. Bueno, sige. Gusto ka umadayon. Magsugod din ka sa imong pagka mayor luma. Saman. Ay, sugot kay ko, anak, Goryo. Umadayon. Umadayon. Gi. Ricardo. Ugma. Sugod na ka. Bida, wala ko kauyon ning Toribia nilda. Likoy mga utok. Saan sa di problema? Buwang nga ni mabayana. Ako minoy gitripan. Nakagusto ko na siya nako. So kami ngising ko kadiagod. Ano ka?
Katawa mo ko ang balita agad. Pero kung nausap mga una-una, Ah, but lagi. Lagot lagi kay ko. Mato niya nay, mo ni insulti. Wa na kuno siya kauyo ni Lolo. Mo nga, aril lang kuno siya nako. Mura mo... Mura mo doon diferensyas utok nga imong gikuha, John. awa to lisan. Lisan? No, saan ang pag-iilisan ha? Nga, gibaharan man ko nga musumbong siyang Lolo kung ako siyang papawaon. Buang ni Bayhana. Lagi! Saltik ko lagi utok. Ang buto siya nakaon niya nga kalit mang nabali. Yung sumay plano ni mo na, sumay itong buhaton na niya. Ha? Ay, sige lang. Bahala siya di bali. Ato lang tabangan o amaman. Ibasin o nagpadugang na naspusta. Ako lang yan sa istorya rin. Kinalan nga imo na siyang pasabton. Ingin na nga dili mahimong mubaliktad siya kay magupa itong plano ana. Ay nalagi ka bala ka. Ako na sa istoryahon. Basta ingna gyud. Puna na ko iyang allowance. Unya, muhatag ko niya og laing palipay para nga sundon gyud niya ang atong gikasabutan. Ha? Ako lagi. Karon ako sa istoryahon. Oh, come on. Nala nga makakita na yung tagtrabaho ni Pets. Kay, talisуда kay ni watik tarong kinitaan eh. Well, isado na ko sa dinisensyo. Nga, kuhaan ko no taniyang Hillpers Construction. 400 ko nang adlaw. 400. Pur 00. Puro, 0, 400. Asa man. Nara niya doon sa kuhaan, sa baskyo. Uy, kanusam ko no? Basinog nga. Ningon mo to siya na ko gapon. Sige. Mas mainon. Sugot kay kuha na Pets. Uy, nawa inanawag si mong cellphone siyo. Uy, sa attorney. Kakinig ako sa tubagon. Hello, attorney. Hello, Mr. Futasio. Kumusta? Mas nindot tayo tingog, attorney. Bugnaw pa siya. Bugnaw pa siya, Mos. Kwan, okay na ko, attorney. Unsay na may balita niya? Nako'y nindot nga balita ni mo. Natin bagong nakuha nga lead sa imong kaso. Oh, Kung kinsa kayo nagpapatay sa inyong amahan. ha? Maba, attorney? Kinsa man, attorney? Dili mahimo ako isulti mo sa cellphone. Aniyaw karon sa opisina kay anita din mo sultianay. Oh, come on. Sige, attorney. Karoon dayon. Magpaabot ko nimo. Sige, attorney. Salamat kayo. Okay, bye. Bye, attorney. Unsa ko na siyo? Nanay, lead kung kinsa nyo'y nagpapatay sa inyong amahan. Oh, mo na gisulti ni attorney karon. Mo nga ako siyang atuon karon dayon sa iyo opisina. Very good. Nindot ka balita siyo. Mapreso ni Gyud niya ang dinodanay nga kriminal. Mga jailong. Oh, come on. And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.